everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Drako. Wa siya swerte, Tito Ferhelio. Di malas lang siya. Gidumtan ko siya. Doon sa bukog akong pagdumot sa mga taong traitor. Akong gidumtan si Eliakim. Dili ko siya magmahay, iha. Kung mga pulis ang makadakop niya, mapilanggo si Eliakim. Pero, kung akong sinugo ang makakita og maoy musikop kaniya, ako maoy mangunay og patay niya iya Brena. Unya, katong Judaya. Oh, patyon ko siya. Human ko og pahimo sa iyang lawas. Nindot kay mong plano, Tito Virgilio. Nindot. Gusto kong makita siyang muhirap. Gusto kong makitang magguba ang iyang pagkababae, Tito. Aron ko makabawas niya. Ako na'y bahala niya. Oras nga masikop na si Eliakim. Naginaminam na kay kung may tabo ka na, Tito Virgilio. Pilay mo na gasto bahin sa pagpangita nila. Kaya ako rin mo bayad, Tito. Kumusta naman? Unsa naman, ha? Sir, tuwag yapon sila hantod ron sa bukiran sa Latrangka. Di ay ba? Duwa ka mga kabalyeros na nagpaniid karon sa ilang mga kalihukan, sir. Unya, wa ba sila mamalhin og tagwanan? Wa, sir. Naragyapon sila sa ilang gitaguan. Ingna duha ka mga kabalyeros. Ngay padayo nila ang pagpaniid sa duruha, Oo, sir. Why problema. Matuman, sir, Benelio. Believe ko nimo. Kay kasalikan ka kayo. Kamao kang mangita og pasikot-sikot. Liwat ka gyud sa apuhan mong si Herodyo. Aw. Mas mulabaw pagani ko sa akong lolo Herodyo. Usahay lang. Believe ko nimo hambog. Ha? Unsa to, sir, Benelio? Naibaw ko nakabatikas kay sulti ko. So, hey, mabutang ubang tao maoy mo sulti ni mo ni ana. Dili kay ikaw mismo maoy mo daig pag unay sa imong kaugalingon. Kay mura ka nagbata nga minos og kabuot. Sige, sir. Salamat sa imong komentaryo bahin sa kumbatasan. Unsaon nga ingon ani mangyud ko? Proud mangyud kayo ko sa kong kaugalingon, sir. Sige. Uktiman itong gisulti ko nimo, ha? Tambag ka to nga magkaayo nimo. Ayaw ipanghambog. Ipakita sa buhat ug unsay gituhuan mong anaan nimo. Ug pabutan nga daygon kas uban. Okay, sir. Okay, sige, bye. Bye, sir. Pintok sa kaya ito na. Hait manulti si Sir Virgilio Binaperte. Nagtuo tingali siya. Dili ko kamao mo patay o gagahon. Sa sunod usabo niya siya manginsulto na ko. Bughagin niya siya. Pailob lang una ko. Dili ko lang una hatagan o gibugaton. Ang importante nga makakwarta ko gikan ning Mr. Virgilio Binaperte. Oy! Ang sakyan ng magkidani, Ranito Binaperte ang niabas. Hoy, Rike! Hoy, upaw! Hoy, ablehe ang gate, ay! Kasi niya bot, Maria Rosaura? Si Sir Ranito Inday Breda!
Pabling Ricky! Pabling portahan! Aw, ang gate di ay! Kalaing hinday Brina. Nagkaratol-ratol man nga ang ihang lab ni about. Miss Marie, unsa ba ka ng buot mong pagkonsultihan ka nako? Sir Virelio, suod mi si Miss Brina Garces. Og ang tanan niyang problema, bahin kang Sir Ranito, iyang gisumbong nako. Nano niya? Kuan ba, Sir Virelio? Ang bahin sa inyong plano kanila ni Miss Judea ug ni Eliakim ba? Unfair man sab tingali kung inyong ipadayon. Miss Marie, yun na. Nanghilabot ka ba? Sir, I'm sorry, sir. Ayaw lang kasi ko, sir, ha? Kuan, concern lang ko, sir. Og namasin lang ko ba nga inyong paminahon? Pagsulti! O saman, gusto ka pa bang manarbaho, ha, Miss Marie? Sir Virelio. Paminaw! Trabaho sa mong trabahoon din sa akong opisina. O ayaw gyud panghilabot sa unsa may mga personal na mo mga buhat ni Miss Brina Garces. Usban ka, sir. Sorry kaayo, sir, ha? Sa ako nang giingon imo ganina, concern lang ko. Iisip ba higala ni Miss Brina Garces? Gusto na! Hinanggaw man ang imuha, Miss Marie. Ayaw pa abuta nga masisanti ka na niya hinuon si mo trabaho niya kong kumpanya. Sir, nagkinahanglan pa taon kong trabaho, sir. Naaraman niya na. Usbon ako, sir. Pasaylua lang gud ko, sir. Stoy! Kung mahim, putla ang pagpakighigala mo kang Miss Brina Garces. Ha? Pero, nga naman, sir. Usay nga no? Tungod kay dili mo siya ka-level. Naluig ko nilang Miss Judea ug ni Eliakim. Mga inosente in taon sila, uy. Nga napagan lang sa tinguha ni Miss Brena. Aron sa ingon, mapanag-iya si Ranito Benefuerte. Uy. Sa may maayo na akong buhaton. Dini ka lang lagi. Mubalik na dayon ko. May nabilin pa man sa akong nga kwarta. Pag tingob kong pangumpra para sa atong konsumo. Pero napalaka ko. Tingalay. Gusto na. Ayaw na ka padayon na. Eliakim. Sige. Pero pag-amping ha. Galangin mo. Tungod og galang sa atong gugma. Pag-amping ko. Tungod mo. Ikadlukan ko na ang kamatayon nga ako untang kipangita. Eliakim. Kinilati man eh. Bisa kung sa'y may tabo. Di agad din eh. Nakakulot ka na diri sa ako kasing-kasing. Ni akasap din eh. Sa akong kasing-kasing. Usa na'y dugang kalambuan. Nasipatan na siya sa atong mga kabalyero, sir. Hain si Eliakim karong higayon na. Sa Tianggihan sa Barangay Lunao, sir. Mga ba? Nagpaabot na lang sila sa atong mando, sir. Aron si Kupon si Eliakim. Wapa ba yung mga pulis nga nakasigpat niya, ha? Sa maudapit? Wapay noon, sir Perelio. Kung mao ka na, manduyo sila. Karon dayon. O, sir. Areglado. Okay, sige, bye. Eliakim, dili na magdukay. Magkita na usab kita pag-usab. Mag-atubangay na usab kita, traidor! Ay, sa ako ba yung tanaw? Ay, buutan ba yung kato si Kalanon?
dili magkato siya bruking tong pagkatao. Hay, pastilan. Kaluoy in tawan, kung mabilanggo tungod sa gugma. Ay pagkapait in tawan. Kaluoy in tawon sa buutan nga si Kalanon. Bida, saalan mo kaya kung ikatabang niya sa... Dauman ko na nga akong papangumpra. Gusto na kini mao gidaghanan. Mubalik ta ko nga tus bukiran sa Latrangka. Oh, kabayo. Bisa mo tukuba ang akong tukan. Bau ka ng kabayo ah. Huwag ang sakay. Mausap ka na siya. Dili ko makatukot nga makahimo siya kadaot nga rin ako. Dili. Magandam ko. Ang usa ka niya kalaing kauban. Hain makaha. Diyos ko. Ganay na ragit ng gibatin akong pagpangol pa. Lain na sa kong gibati, uy. Maramag kilupok ka akong dughana. Diyos ko. Walang utay daotang mahitabok ang Eliakim sa iyang lakaw. Walang unta. Imo gi kong gisundad dinhi sa mingaw kaayong dapit. Nangita gi kag sakit sa lawas. Pasensya ka na tao. Kay sakyan ko ang imong kabayo sa akong pagpauli. Hilom! Wa kumalipay ang nag-isulti mo karon. Kuha silang duka. Og dad-as ako atubangan. Kauban ko karon ang laing usa ka kabalyero, Sir Berelio. Ug pahingon na kami sa kabukiran sa Latrangka. Dalia, ha? Dalia ang isugo ko kanimo. Dalia! Eliakim! Asa mata ni inipaingon ha? Dagan. Likayan ta sila kutob sa tumahimo. Pihain na lang ko! Luwasan na lang ang imong kaugalingon, Eliakim! Sige na! Dili ka na mahimo. Inigayo na. Bahala na. Akong daganan ng kamatayon nga kauban ka. Manago ta. Isip ko na ikaw luwas sa dapit. Kay ako'y bahala niya ng bangis nga tao nga armado. Kauban na lain pang kabalyero. Pero asa? Asa kita manangko? Eliakim! Pakita na ko! Hain ka mo nagtago rito diya! Pakita na ko, Eliakim! Pakita na ko, Eliakim! Hangat! Yara ko si mong tungod, tao! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.